Buti mo mito yoy. Yung nang... Nakapusil ako. Ako pusil naman day. Ako chop. Ako pusil naman day. Uy, pagtarong uy, pusil. Si Kinsay mong gipusil uy. Pagkahilaptaan nung gini mo eh. Istorya ko. Kung sa'yo tabo, manong namusil man ka. Istorya. Layas ng ipon mo rin. Layas ng ipon mo. Saan na mo di sa tiyo? Ano ko man akong takbo? Napiki ko. Ito ang babae akong gihapag. Yan nakapusil ko kinaman na apot. Pagkata sa iyang tatay. Di ba niya ko gusto yung pupusil ko? Kay... Tabahay ko niya! Tabahay ko niya! Hindi ko gusto mapiso! Ako ko na magkuha, ako na